Anya laki din! Tunay ba, ti pudot ita panawan. Kurang, ti panagpaypay. Ay, lokatan nyo ngamin titawa. Nakarikap mo't ngamin. Manong, di mo lukatan namin dagita tawa. Apay nga eh. Kat agkalkalintuosan ni Mader. Pati kitiri daw lukatan. Makita ni Elma ti araramidan tayo dito'y unag. Apay ko man makita na. Anya dagi jay isirsiret, dahi jay unag ti balay da Elma. Ay na, di yung man ngamin idetal-talyawan. Inayatan nyo nga isarap data aircon kan electric fan na ginatang ko. Inayatan nyo ko na, Nay. Nangin na data aircon kan electric fan. Apay, masapul nga ipukaw na, anangin na jay ginatang na nga aircon kan electric fan. Kundi aircon kan electric fan, idinto tada tayo, paypay lang. Kan karton tiyos usaran tayo. Ay na, inak man lang parloran. Anusan yung ati agpaypay. Kandi yung man ngamin idapampansinan. Tapno di agpapansin kada tayo nga. Anusan nyo pa lang ti agpaypay nanang Bumakbang tayo to. Ay, kanon to pay dayta. Kunakmat kan kajeng. Ngay sakduan nakitipagdigos ko. Tama pudpudutan ak unay. Kaya't mo tama atakyak iti sobra pudot iti panawan. Kitkitaan niya man, anak kaigamak iti timba. Itay ko ba'y apadpadasan ti sumakdo di tagripo. Nga mawan ti rumor adanom. Aniya, awan. Kat, natsananan ata nagpudot kat nga raw ti panawang. Kat, sa dino nga raw ti pagsakduan tayo iti usaran tayo adanom. Ditan gripo daman ng Elma. Kaya't dangata, makisakdo tayo. Indang padasan nanang. Di talaang man ti kaasitgan apakisakduan. Hoy! Nagkunakan ka ang makisakdo ka di tagripo, men, Ha? Jesus! Manangaasi nga apo Diyos! Hindi na ko mabaybayan! Adamad gripo yo apagsakduan nyo. Apay nga umay kapay la makisakdo dito'y gripo, men, Kuwa nga min, manang! Para kada kami lang deta gripo. Ado kami mat nga kasapulan iti danom dito'y balay. Kuwa, natyanan nga min di gripo, me! Kat, umay kayon makisakdo dito'y gripo, me? Saan gayam amabalin ti umay makisakdo? Talaga saan? Agkita kayo iti pakisakduan nyo. Saan dito'y balay? Uwan man ang Elma, may nakarudan. Aniya, inungtan na ka ni Elma. Wala nang. Apay, di yun angag. Permi pinabainan na. Ay, makisakdo ka lang maut. Dakos aya. Aduda ka nung agusar iti danom, nanang. Iba ganto, kinimanong mo. Nga ipatarimaan na day tagripo tayo. Tanong kasto yan nagpuno ti panawan, awan mo't danom arumwar. Da kayon, dun ti mangibagakan ko na, nanang. Saan na mabalin nga umay da makisakdo iti gripo tayo? Isungarod ako naken ka apartakam ti agaramid iti alad. Tapno saan da makaumay ditoy. Ingat mo ko ng bakit. Nangatumutan day taalad, Jay malipos ka tama nga nuul yun dalat pa. Anya, ingatong karon. Una, ingat nga tong. Naamom jay bakla akabsat ni Jane. Nalaing nga umuli day jay. Tsak man mo. Naginawan dan say tilawalawa. Ay, isumot talaga yung makalanglang na tila-walawa. Kinunampay, nagdakkel ti buksit na. Sakit nagkutong dagiti imaken saka na. Lagi din na ya bakit tikas taalangada. Nagalas! Ay na, nangadandan na talaga ti arubayan da. Kunakkan ka manong, iparit da, sumakdo tayo di tagripo da. Ay na, imot na. Nung umaymot ni Elma kanila kay na iti parlor kat libre mo ti pukis da. Pati manicure kan pedicure da, libre. Bimak ng dagaya man. Itatada tayo taga sa pulan. Paidaman da tayo, ultimo danom. Ay, pagsakduan tayo nga, manong. Awan pagloto tayo, iti kanan tayo.
Di bali dya inuman taadamot ti mineral. Ay, ako rin ka man. Agpampanunot agkonsentrate ako ng agpampanunot. Agpanunot kay ti anya. Panunot. Iti pakisagduan. Panunot. Puunay mo ta pa nag-concentrate daytan. Tauray na laikidam ti mata na. Sana talmagan jay ayan ti sintido na. Ay, nagrigat nga tayo panunutan no sa dino ti pakisakduan. Ako kan! Nakapanunot ako! Ay, makapakigtot ka ba? Ingkaalaan amin titimba, ken galon. Ken amin na mabali na pagbunang iti danom. Inak makisakdo iti gayam ko apada abakluas. Marimar! Nagmayatan ti panangipok ka umiti makagargari anagan ko si kadani ka. Kay kayat ko. Ulit naman pa. No! Ustumitan marwang kan. Inaramid ko lang dayjay. Tapno palubusan na kami asumakdo. Iti gripo yun. Awan danomi. Welcome kay Latang may sumakdo dito yung gripo mi dani ka. Ora man pa'y inoran oras. Taado ti danong ti tagripo mi. Saan apulos amat atyanan. Ay, ganon. Oy, nangag mo, Jean? Nangad ko, manong. Angam, nagadayumot at pagsakduan tayo dito ay ayanda. Marimar ko nam latan. Tapno naragsakag latan. Wen, ada yung agpaisun. Nga mananusan tayo. At least dito, di tayo makangang iti pa ng pabain. Kan nagsasakit. Asao. Ta saan akas ka ni Elma ni Marimar. Ay, mabalin kami na sumakdo, Marimar. Gatuan ngem ipukaw mo man pa'y tinagan ko nga oray no ikini-kini. Ay, unay mata. Di pa nang parigat mo kanya ko. O sige, mandaangan. 1, 2, 3. Marimar! Ow! Hi, hi, hi. Nagmayat. Hi. Woo! More. Ay, gustuhan. Sumakdo kami. Lakay, naalam mo ti half-year bonus yun. Ang mga numabalin ko mo nga aramatan da ito'y tupis a bathing suit ko. Kit usara ma. Awan mo't mangiparik ka. Di ka pa'y makadlaw mo't iti pasagid ko kan ka. Ti ko na, mapantayo iti na pintas a beach resort. Bay ti kayat mo asawan? Saan la basta baybay? Jay mo't anangina a baybay. Jay mabalin ko nga ipasikat kadag iti gagayim ko. Kapay, masapul ang nangina. Kat, ado mo ti kwarta. Wala, agpili ka, iti pagpasyaran tayo. Ah? Ageroplano tayo lakay. Tapno ado ti maipasikat ko. Adan pagdigos mo, nanang. Agdigos kan. Tapno saan ka nga agat ang lit. Nagrigat iti sumakdo. Iso nga inutan nyo, day tadanong. Manulang, ba't abuyat ti pagdigos ko? Ay, saan Anyaman na nabuyat. Agdigos kay analaing. Sabuno nyo nalaing ti kilikiliyo. Diwin inutan ti danom. Nagado ti danom iti gripo da marimaragayem ko. Kat, kasanungay ti pagluto. No pagdigos amin ni nanang ti sinakdo tadanong. Mapanakagsakit naman. Uri agbalin ako na masel-masilang. Agpa-promo taman dito yung parlor, Marimar. Naatsyananan ti customer. Mapanda amin hindi kalaban na parlor. Gaputa da promo da. Di tamot nga ti pampanunutag dani ka. No niya a klase a promo. Ay, mabit lang tagpanunutak. Hindi nakpaisingan Magko-concentrate akiyas. Wen, sige, agkonsentrate ka laan. Bara. Kuro. Kakakaka. Asos. Tik, tak. Monye. Ne, Waki. agura ka man. Anya ti mapaspasakin ka dani ka. Tauray ka lamatin agsikil ta. Sus. Ay, nakapanunot ako na. Ay, Oh, anya nga tinapanunot mo. ganites!
Nabanuga ka nagpukis iti nakadado ang customer ni nanang. Saan ka mo't anabannog? Akasta, kada sumangpot ka. Ay na, nagpa-promo kami. So ngay maduti customer ni. Kastaya. No adag pariband, libre ti pukis na. Umayak mamangarod agpariban na nakaw. Ay na, mabilbilang lang aro dahil tabuok yun. Ipariband yung kay laeng. Sana bali tanong makaurnong ipatiriman tayo dahil agri po tayo. Pagbalinan tayo man, nakaslabaybay ti danom na. Tapno sana matyanan. Manandani ka. Kita ang din nakapost ang picture ni Manang Elma Ano na ito, aya? Kita ang ngamin Ay! Napandagaya mi di kapipintasan kan kanginginana beach resort. Ay na, nakatupis pa si ka. Uy, naimbag na pa. Tanapandaman ni J. Peach. Dito nagpicture da sa nga pamilya di naglugan da iti eroplano. Ay na, di yun napalan tayo tada kwartada. Ag-beach tayo kumamat. Ijay nangina beach. Ay na, unag pa nga ipatariman ti gripo tayo. Tanimat at yan ang tidanong na. Bayaan nyo pa na ta, beach dita. Lakay, sa di naman ang beach, ipapanan tayo. Ay, hindi ka pala nakain ina na naggapo iti nangina ang beach resort. Kung manalbit ka man ditan, kanya laki din aya. Kat, iba ka ang mapantayo manin iti sabali a beach a kanginginaan. Anya? Kanginginaan mo itati kayat mo? Kat, tapno adda manin may pasikat ko Amom, kaya't ko nga usaran da iti ginatang ko pag swimming ko. Hindi matang ka man ay. Usarak mapantayo iti kanginginaan a beach. Kan talagang insagana Gimatangak pa'y iti Jaran! Ay, anya na tayo pakpakitam? Basta ang amin. Super strength whitening lotion. Napigsa day tilakay. Sa anak ang umisit. Tamom, numano tigatad na. 10,000! 10,000? Dahil ka ba si lotion? 10,000? What? Day ti ngamin ti us-usarin dagiti artista. Saan ka nga artista? Feeling artista iso. O anya, mangkita akon iti sumaruno apapanan tayo. Dituyak online amang kita. Sa dino ti kayat mo. Ijay Davao, Puerto Princesa. Ay, gusto mo tayo. Hindi po manasyar ba kayo? Ni, api nga uston. Kat adupay mo ti kwartam. Apay, awanan sa bali pagkasapulan tayo. Patay taki din po manasyar. Ikayat mo nga ramidan. Kat, summer gayam ita. Panawin a panagpapasyar kan panagsiswimming. Hanggang saan na panahon ti panagpaspasikat. Kat kasanungay to ginatang ko abaro a bathing suit ko. Kan nangina a whitening lotion ko. Nagkunang amin na tila gat-gatangan. Pagpasikat ko nga rod, mayat ti agpasikat itata summer. Mayat ti ag beach. Dali ka. Ayan mo ya. Adak dito nga ginina na Marimar. Nabanlugan. Agasong nga kinulot ko a customer. Ada nagpariban. Limada. Ay, sa nga pulo ti pinukisa. Ay, diyak sa mo may yun natin tiramramay ko, Marimar. Imadumat nga min dagiti customer tayon. Ay, ikidam ko biit, Marimar. Nabanlugak si ka? Ituloy ko inton madamdam at trabaho. Sige. Agi na ka. Taon urahin na kadagiti customer. Si kakano ti kayat da amang kulot kadagiti bubuok da. Jay, nakaluto ka din iti kanandag iti mang tartarima iti gripo tayo. O wala nang. Idasar ko laangan ti kananda. Ay kadarasam tadi mabisindan. Nanang, malpas da nga ta ita nga aldaw da ita gripo tayo. Isumati kunada. Uy, sigurado nga ta nga adunton ti rumar adanom na. Isumati kunada. Taninayunan dati tubo na. Tapno ado ti masusop na adanom. Narigat gamin ti makisaksak daw di ayan da Marimar. Pudno nga ado ti danom da. Kan saan da nga iparit ti makisak daw. Nagadayuman.
Nagrigat ti agbagkat. Oy, nagadon ti danom iti gripo tayo, Jing. Nanang, aglup-lup yas pay. Ora di mo bumbaan. Oh, nanang, makita yo? Kasla automatic abumbaan na yung gripo tayo. Rumwarlat na ti danom nga uray saan abumbaan. Ay na, uray inaldawa ko nagdigos no kastuilaan. Saan kayo nga agat ang lit? Na, di mo matipukaw na anak ko. Nakababain ka nagiti ka aruba. Ay, uray aglaba at tumutan nga inaldaw. Kasano ngay ang makainaw kan makalabaak ka dagiti murang tayo ang nag-beach. No awan mo't danom day tagripo ako nam lakay. Awan mait. Amin ano binumbaak. Awan lata mo ti danom na. Na, apay ngay, anya tinapasama. Magpatarima ang dadani ka iti gripo da. Isong ita, ado ti danom da. Ay kating ka makisak dun ijay gripo da. Makisak daw. Siyak ti baon mo. Ay, pakpakawan. Apay adi mo kaya? Pinaritan tayo da makisak daw. Mapantaki din makisaksak daw. Malagip mo. May paramid mo pa dito alan. Kunang maingat ngatok pa'y. Ay, anya. Ay, anya lakit din abiyag day to'y lakay. Nagrigat yawan danom na. Lakay, darasong ti agbumba, tawan ni Dani ka dito'y balay na. Awan ti agungat ang makisakdo at dito'y gripo na. Ay, kadi, nagtarasikom. Ang mga nukilat at sumangpoy. Ay na, makangagtakan ko na. Numaamuan na ang makisaksak dota dito'y gripo da, nga impatalimaan na. Kasapulan yung magayang ti danon, ha? Ha? Ah? Dani ka? Aglam mga kitili ko na bakit? Nini, apay naglamang ka? Sigurado nga agungot ni Dani ka. Ay, nasa anak nga agungan. Ibagaklaan nga idi awanan kami iti danom, ay naimpaidam yung ti gripo yun. Ada pa'y alat na oh. Ang ganda kami. Saan mi asinaraan day tapag naan? Wen nga ro, Dani ka. Mababain kami kinilakay ko. Nagrigat gayam numatyan ang tigripo. Ken, natyanan pa iti pitakak ngamin, Dani ka. Ito bakit ka? Nagadungot, ginastos na, nagbibits ka, nagpaspasikat. Nagtal na ka man dita. Hala, makisakdo kayo lang dito gripo mi. Jack iparit, o regim mastusak iti dakkel. Gapot kakaruba tayo. Okay lang. Ay, agyaman kami, Dani ka. Papain kami ang puskulong iti rupa mi na, kani bakit ka? Papasapulan mi ti danong. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Among bakla, aday padamag ko kan ka Anya man ang dayta? Kat ibagamon Nilakay punsyo. Ay na, kabalbalo na laang. Ngam adamanin babae amap-mapan ijay balay na. Anya? Ay, di la makapagtep-tepul na dyan lakay. Laklakayan mo't nga daramid na kisalbang. Nakadamagam mo iti dayta? Ay na, di ka ka din mas daaw. Amo ka, sakpeti ko naman. Unay kan. Among mata talaga amin na mapaspasamak dito ay ang tayon niya. Siyempre, idandanon damot kanya ko, di maamuak. Anya lakit din. Kitay ka pa nga ruraya, yung tamanan tayo. Imo na ka mananganan. Nagkapuak man ijay ayan ni bakla. Yak imot dagiti banga kas kadapinggan. Tapno urayan na. Nukas jay, mangan kayo latan. Saan dakon nga urayan? Anya? Narabyan ka lamanen anapan na kimarites. Sa anak-anak ki marites anya. Ay, ungayam lakan. Aday baga. Amom nila kay punsya. Kabalbalo na pailaan. Ngam babae mo't ti dumandanon kan kuha na igibalay na. Anya? Nakadamagan man iti daytan? Basta, imbagada kanya. Mamati kami. Di ka pa'y napanagnagan. Ibagbaga mo. Inton ko, si kanto ti padaksen da. Amok apod no day talakay. Ngamin, idi pailaang, babaeron day jalakay.
Iso anatay ni bakit na anasaba. Gapo iti konsumisyon na kankwana. Anyang day paimot mo, kumaray. Ha? Kumare. Set da ito yung aramig da ka dishwashing liquid. Naimbag lang nga ilako. Isuka pa eh. Anya, kaya't mo asawan. Sabon ti pinggan. Katuwa na. Dishwashing nga ron. Kasta yan. Ang mga no adamo lakom asabon. Jay sabon ko maamabalin apapu daw na tinangisi takasken ka. Anya? Ay, nagmadimot tanday tanga angaw mo, Mare. Ay namare sa anak mat nga agang angaw, ibagbagat laing tipod no. Sabon pa'y laing mat ti plato, tinapanunot mo nga ilakaw. Di pa'y la sabon ti tao, iti kasta. Sika kumati umuna nga agusar, tapno makita may no adda epekto na. Anya? Nagalas sa talaga ti ugali na tayo dyan, Marites. Wan nga ron, Mare. Kundi simbabay lang matunggal Domingo, ngam nagalas mo ti ugali na itawarang bain. Jak man amo kan kuana. Kanayon mat ama pan agsimba. Ngam no apay nga taan na kauy-uyaw. Sapay awan preno tingiwat na nukwa. Kasya talaga tayo dyan. Awan na talaga ti preno tingiwat na. Nanya ti pinanunot na, ibaga na latan. Di na panunutin, no makapasahair itirik na wano saan. Adan tumatlal daw na dayjay. Anya lakit di na panangguyaw na kanya. Mayamlat na kumare. Kasya talaga ti tao nga awan maarabidan na itibiyag na. Uyawan na amin asaan arumbang nga uyawan. Marites, sika mo gayam. Nasapa ka magpapanamngay. Ay nanana, bakit kayo na talaga? Di yu mo a Domingo itang. Panagmimisa. Intay kit din makimisa, nana. Sika, mapan makimisa kunam. Apay, nakaskas daw ayati ipapan ko pan nakimisa, nana. Saan mo? Kasla-kastan na. Anya, nakaskas daw lang amain. Amapan makimis at ikaskan ka chismusa. Anya, bigbigat nana. Anya ka din day tangay bagbagayo. Ay, jak magustuhan day ta pa nagsasauyo. Ay, pudno ba di bagbagak Marites? Kundi misa ka ita Domingo, ngum chismusa ka mag. Lunes aging gat Sabado. Karaman madlaang ti malam ti Domingo. Anya? Ne, Mare, nakamirugrug kami at sumungsungan. Mabwisitak man kini bakit ising. Ay no, di pa'y lagi na na. Total, kat nagalas matlaang ti ugali na. Ne, apay nga kastamat ng tibagbagam. Ang mga no nalipatam a Domingo ita. Ha? Amok mat a Domingo ita? Mapanak ko mga rod makimisa. Ngam na dadaal ti aldaw ko, gapukan ko na. Iso asaan ako na nagtuloy. Ay na Mare, gusto laeng asaan ka na pa nagsimba. Sayang laeng ti papan mo ijay. Ne. Di mo ko naan akar-karwam adadaalan ti aldaw ko. Sika, bakla. Saan kumat adadadaalan? Ibagbagak laeng tagpaiso. Anya? Hay! Nadadaal man ti aldaw ko iti dayjay abakot. Bakbakatan nga awan manak-nakom na. Agung ungot ka simbang pay. Naggapu ka di simbahan, weno na pangkala na kay Marites. Mapanak ko mga rod ijay simbaan. Ngam gaputa makabad trip dayjay abakot. Ay kat saan akong anapan ang. Kahit napanam nga rod, Ay, napanak ijay ayan ni bakla. Nagtambayak ijay tersena na. saan ka matgayam anapan na kimisa? Nagawid ka kumaata ang mumait nga ti matrabaho dito unag ti balay. Di ka pa'y makadalos mat. Ha, may sakamot. Kasangsangpot ko pa'y laang. Ngam kastan ti paspasungan ba? Umanaw ak manlangan. Anya? Kasta di bagbaga ni Marites ka na ngayaw? Wan tata.
Adun atin ang ibagbagaan na. Adandanunan na kayo kano ti may sa babae ije balayo. Anya? Wen, tata. Ay, Ibagbaga na pa'y. Akabalbalo yu laang. Ngam adda-adagos ti kasukat day dinana Petra. anya? Ay, awan na talaga tinasaya at arumwan itingiwan din niya babae. Heh! Kanayon ko ama palabas, ama palidya simbahan, tunggal Domingo. Ngam nagalas ba't ito gali na? Awan sirbiti kanayon na pa nagsimba, tata. Ngamin, good Samaritis mat, manipod Lunes aging kat Sabado. Chismosa. Taiman? Heh! Masabat ko lang din niya babae. Tsak lagi niya mo kastagaan ti pagpagana tinikli ko na ka. Andaya mo ti sabali ang babae ng umay di balay. Lusan at nagiti apaw. Uno nagiti kalakak. Ha? Ha! Ay, amin mo ito na makita na. Ikan na iti kay papanan na. Anyalaki din aya. Nangalam nga iti day takabos mo. Kapaparumay. Apo, pintas ti kulornan. Puraw. Ah, kat ginatang ko Adda ka di mo't madawat itapanawag. Kastaya. Iso na lang ta. Kaslabado mo tinatay. Anya, di ka man agsao iti kasta Ruben. Ginatang ko dayto itapno usarak amapan makimi sa inton umay a Domingoan niya. Kaslabadot na tayo ibang bagam mo. Anya? Usarem amapan makimisa. Ay na, Marites. Kas kalamaag di tangar aramidam. Anya, maagay bagbagang mag. Una tawang maserbiti kanayon mo apan nakimisa. Tanagalas mo tiugalem. Day talag chismis iti pada matao ti among aramidan. Anya, Awan serbe dagiti balakad amang mangagamin di simbaan. Ngamin, nurumuar ka. Day talaag sipsipot iti mabalin mo nga ay Marites tar aramidan. anya. Apo? Kunaklaki din no white lady di masabat ko. Si kamot gayam. Kung marites. Aday talag marmarites ti amuna nga aramidan. Ha? Madin sakit di kitabas day tadilam asi ka muna. Kat, pudno mo ti ibagbagak sana ya. Anya, Nagmayat day tabado managapu di simbaan. Isu na lang, tanagalas ti ugalim. Awanan ka itibain. ha? Naimbag ka niya tamakimismis na Sika kumangay. Anya? Talagang ipanakkel mo mati panagsimsimba man niya. Nagawan abain mon? Ha? Ay na Marites, uray manok kanayon ka ama panagsimba. Uray di ka aglangan ama panidisimbaan. Nurumwar ka, kaday talang agchismis ti amom ay useless mo't lang. Anya, Sa anak agpaiso man nagsimba kaskan ka. Ngam sa anak at chismosa. Kan may sa anak anauyaw iti padak ka tao. Maawat am! ay, uray sa dino at talaga ti papanak. Adda na tanga adda ti mang dadaol iti aldaw kang. Agong ungot ka manay. Ati no ti saan ama kaungat, no day di amuna ti masabat. Hoy, agyaman kit di ata naggapuak ijay simbaan. Iso asaan ko at tinumpa. Naa. Ha! Addan to aldaw na day di babae. Saan laang nga itati aldaw na ko nagtumag. Apay, sanda ka di nga ibagbagay di simbaan ti panagpakumbaba. Anya, No timbagan ni muna, katawan serbite ka na mo apan nakimisa, gaputan nagalas ti ugalim. Saan ka nga gungay tapod no? anya ka din day tangay bagbagang. May sakamag, di mo amo ti tangtang abam. Salbag ka kitay. Kita na. Naggapo ka di simbaan. Ngam nagawid ka kasta. Anya nga tinapanami jay. Tapno ka di makuna, napan ka nagsimba? Anya, Wanaw. Napan ka lang, tapno iparamag mo akabarbaro ti kawas mo. Kasta? Ang lalaki din na yan. Nay, nakamisuot ka mo't amagmag na dito'y kalsada. Si Kamarites. Anya, si Kamanan abak-bakatan. Apay aya, ano na kami suotak amagmag na dito'y kalsada. Anya kumati parikot jaw. Ah, ay, kwa.
Salsaludsudak lang, si kakit di mo. Kanayon anapudot ti ulom. Kasla na palabas ka pa'y idikal man anapan na kimisa. Kat, anya nga'y kumano na panak na kimisa. Pakibyangan nyo aya. Ay na, nagbastos ka mo na sumungsong bata babaay. Mapukaw at talaga ti respeto. Nukas matla ka na kayo ti kasarsarita. Anya, ha? No awanan tinasaya at ni bagayo. Mapan kayon iti papanan nyo. Saan at ilamadmadlaw yaw. Ay ala, ingka nga rudan. Tamangan numala daw kay di damang. Narigatan. Oh, nasaya at naggranata si Marites. Ha? Tata? Oh, apay akas lalas daw ka nakakita kanya? Siguro, amam iti bagay, nga dabasol mo kanyak anya. Ha? Eh, saan matakas ta, tata? Anya ka di dyan natamag ko ngay bagbagam ka nung at da babaeng umay di balay ka. Ha? Adda ayamot imbagak akas ta, tata? Di ka naglibak. Nasaan lang abay sa at tao tinakaibaga kanyak iti dayta. Imbagam pa ka daw. Akabalbalok lang. Ngam adadagos ti kasukat di asawak. Anya? Amam, awan serbeti kalayon mo apa nagsimba iti Domingo. Kaputa kastamat yung galim. Chismosa ka manipod Lunes aging kat Sabadaw. Eh, tata. San ka lang ka chismosa? No di kat naglaing ka pa nga agparboy ti sayaw. Di mo pa'y napadagdagan. Ngam napan mo matan imbagbagay ti tataw. Awalan kay ti baeng. Ah? Isargang mo ti panagsimbam. Tawan mo't lang serbina. No imay ka, tapno umay nakla ang istoryaan iti saan man apudpud no. Kasayaatan nga aramidem kat agawid kan. Ha? Apay ni akas ta ka matan kanyak, Mara. Ha? Diyak kaya tagbaling ang plastikin kamare. Diyak kamin kaya ti ugalim. Anya? Naitalag chismis mom. Nang runa ita ta weekdays. At damanan istoryam asaan apud no. Inton kuan, mapan ka man agsimba inton Domingo. Di ka di mabain iti kastang aramid mo? Si kakit di mo. Kaslasaan tang agkumare iti kasta pa nagsasaw kanya. Ay, orag linipat tangag kumare. Saan ka akawalan? Ngamin, nagalas ti ugalim. Ala, umanong ka dito tersena. Diyak kaya ti makisarita kan. Makadlaw ka siguro, Marites. Ha? Ngamin, awanan ti mayat makisarita kan ka. Agraman, dagiti akin am mo, ken sigud anasigad kan ka. Anya? Dayta namin ugalim. Dayta, tirumbang nga, baliwang kuma. Si kakit di mo. Amin lang arudin ako kumare. Pinagsasawandak. Uray ka di si ka. Amom, amin ngayon bagada kan ka, ket pudno. Mapan ka makimisa iti Domingo. Ngayon manipod met Lunes aging kat Sabado. Day talag chis Mr. Aramidan. Ha? Naimbaga no pudno kumadagitis istorya. Ngam saan mo eh? Agbalbaliw kan, tapno agsubli dagiti sigod agagayem mo. Saan nga umdas apakakitaan ti kanayon mo apa nagmisa. Tapno makunaan na singpet ka. Ha? Ngamin, uray saan ka nga aglangan amapan iti simbaan. Nung chismusa ka man. Kaya nalaing ka mang dadal iti pada matao. Awan mo't lang, Marites. Useless. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Oy, Rinsan! Agyaman ak unay iti panang sarong karmo kanyak diti ba? Ha? Awanan yaman na, si kagad di mo insa. Siyak tarumbang ang yaman kang kansa. Gaputa, inasikaso na, hindi na barteg ako. Alangan matabaybayan ka si Kamot. Ala, bumangon kan. Ay, ilibrinak man iti McDonald's ako nada.
Ha? Sige na. Mabisbisi na. Nga, sige, insan. Agkita ka nga ro din iti pagluganan ta. Tama pantama nga. Ay, thank you, Dagi tama, ti kaya tukan ka. Saan ka naimot? Napan kayo gayam nangan itay parbangon kini Remson. Ay, well, friend. Apay nga ijay laang McDonald's. Awan kwarta mo, dadya asal ba ka lalaki. Ininom na amin, Ay, una yan. Ay, nasigurado, Umay ito man ang dadya, ito nagbibingay da. Urayak. Amom Remson, sa anak amamati asyak lang ti babae iti biyag mo. Ha? Apa, ano ko nang dahita? Naibagak dayta, gaputa kaadwan na aminero an am mo. Ket kurang laangan a pagsusukutin da ti babae agraman bakla. Anya? O anya, pudno ti imbagak, saan aya? Anya nga lagi dinaya. Saan mo kumamot? Pagpapatag na kiti minero. Ha? No dagiti mamamom kit babaero. Saan ako mamagay kumpara? Ngamin, sa bali da, sa bali akmay. Sapay la kumata pudno dagita nga ibagbagaw. Nya ka matay. Aramidat mat amin ang maparagsak ka lang. Ngumno apay, akas takalat nga agsao kanyak man. Kasano asa anak nagpanunot may papankan ka? Ket kanayon mat nga ado ti katsatsak mo a babae. No saan bakla? Unay kan. Nagdaman ka chatat ko as a friend. Anya ka lagi din na yan. Hay, unak lagi ting saan ko ang makasarita ni Ana. Ha? May maglagi din nadanon ko yung boarding house na. Apay, di nakakayat akasarita. Saan nga ron na? Pinilit ko lang. Kanayon naman kami nga iba nga adokan mo ti babae. Uray asino a girlfriend. Agpanunot iti kasta. Ngamen, tunggal agbibingay kayo. Ijay pagminminasan niyo. Diretso kayo, ijay inuman. Ako nam lano milyonaryo kayo. Anya? No napatagkan ka ti kaayanayat mo, ay likli ka mo, nagita ipapanyo iti bar. Kaskadaan niya dita pag-iinuman. Ninanang man. Ninanang mat kunampay lang. Ibagbagak lang arudan. Kas kumaita. Nagapo ka manan ni jay inuman. Awan pa insang put mo dito'y balay. Uray si daan lakuma. Awan kwarta mo. Taimpan mo amin ni jay inuman. Salbag hidek. Kasano ngay pare? Nagsublin dagiti kakadwa tayo jiminasan. Ha? Imunan ada jipog. Uray ni Clyde. Napanag. Kaya dagiti daduma kakadwa ta. Datalahagan tinaudi. Kasta ya? At sumarungutan na hintong bigat. Una pare. Sayang tiyan na, bilang lang. Yung pare, parikot ko man ti pagpasahay kag subli. Anya? Kahit mo sawin, awang kwartamon. Awan, pare. Naibos. Ang mumatay no siyak ti mapan ni Jachila. Talagang awan mabati a kwarta. Ay, unay ka. Kasano adi maibos ti kwartam. Kurang lang, bayadam amin a babae, di naman. Saan malagas na pare Ang mga loal da makangagin ka. Narikatan. Pare. Pautangan na kumapailangan iti pagpasahay kag subli. Di kag danag. Bayadak to. Oray times 2. Hello, Ana. Hello, kumusta? Ayos lang tamat. Nakasubli agaya man dito minasal. Nasaya at kasta. Kat, indon ka anong kamanin nga umay sumarungkar dito'y dagos ko. Umayak to Ito nung panagbibigay mga Sige, namnamaagday ta nga imbaga ma. Uwing ka day. Darag mo na ya. Di mo baybay ang tibagim dita, ha? Weng, Agan ang nagkakuma ka na yun. Umayak tulat ta dita. Bye. Ay, makabanlog ti trabaho. Huwag nga ron pare. Man niya nga ron.
Iso mati trabaho tayo. Naimpaglamanan nga damapan mo i-check sa niya. Ah, No kasi pare, saan mo kumamot nga ipan amin ti kwarta medyo inuman. Agurnong ka, oras ng kabasi. ha? Ibagbagak da ito ya. Saan ko mga sakit tinakamukan niya. Panangin sakit ko kan ka na ito, kaya. Sigakit di mo pare. Nay, umadan naman ang tibingay tayo ha. Amok, amapangkaman ng jay chila. Mabana ka talaga pare. Kontrolado, tilom. Pampanunutot niya ana. Pampanunutan nga ibagbagam may. Unaan mo dagi waitress at chicks. Ngayon ti girlfriend mo. Ah, unay kan pare. Katagan ka na, nagsakit tinakamukan niya. Italamanan na nagawid ka, anak ko. Gamadamanan pa panam. Nakapulas ka, katrabiin. Ah, gagangay ka diti baro na. Agbalog tayo mag-asag paminsan. Ay na, anak ko. Panunutom kumamot at ipagbambanugam. Ikam patag dagitiling at mo ang nagtrab-trabaho iti manuabulan. Ita, mapan ka lang manan ijay inuman. Ninanang may. Napatpatagpay kan dagiti waitress at chicks mo. Ngam ni Ana akaayan ayat mo. Agrubrubuatak pa ilan. Sumanaw kayo mo, nana. Andiya. Nako, nana. Agsubliak to. Malaing kan. Agawid kan tumanan no awan kwarta mo. Anya? Saan nga mo ni Ana? Adda ka dito yung syudad pare? Saan pare? Maparat tulak ta ka di boarding house na. Ay, una hindi ka nga ramit mo. Ipakamong adda ka ha. Saan na nga mong adda ka dito eh? Dagiti ka chicks mo awit tres, takin mo. Gagaangit ti baro pare. Sigakit di mo. Gagangay ti baro, ano? Gagangay ti babayro. Eh, nagsingbot ni Ana. Ay, no, apay, akasta ka ko Ana. Maala, gusto dahil ng pare. Unay kalakit nila. Unay kakiti. Mapantay di tira. Mapanta mag-relax Siyak ti makam mo. Don't worry. Ay na, agyaman ak unay. Kapot na nagparang kamanan kanya, Kremson, my loves. Ay na, namiss ka. Siya, namiss na? Kagawa na. Umayak kaya dito. No, saan ka amamis? Ay, pagyaman ak unay, ano kasta? Psst, tagtagari. Oh, Remson. Unaklakit din no asino ti damo a customer mate arabi. Da kayo matgayam. Namiss ka kami? So, imay kami man eh. Anya, namiss na, namiss mo mat ni Panyang. Ano ba yan? Kwa. Agaw ko latay dyan. Sira mo. Ala. Oh my God, tukang dito abay ko, Panyang. Uminom tayo. Siyak, timakam mo. Pare, nabartak Nyay nga, par. Natural lang mabartet ta. Inuman nga ruda ito naparanta. Panyang. Oh, Diyan kaya nga adda umaya sa bali ako gusto nga. Kahit ko, da kami lang. Saklaan ta si kaswan nyo. ha? Kat, as-asikaswan na kamot ni Bakla. Bakla? Ay, da kahit na bakla. Sikat-sikat ko ang mga sikaso kanya. Aniya? Di mo rin pagbakakin ko na. Tama nga nugumura. Just close the bar. Siyak ti makaam mo amang bayad iti selsyo itarabi. Okay. Ay, nene, although magkaya man. Gata, at saka pa lang dito ba? Wala po si customer. Siyak lang. Good morning, honey. Ya. Kumusta ti panaturo mo dito, bar? Ayos lang. Sa din tayo ni Pilan. Ay, jagaya mo atakrot iti babae. Awanan, hindi pa'y parbango na pinanawan na ka. Ano?
Ala, agmurmuray kan tagkapita pa, sakbay apumanaw ka. Okay? Agyaman na ka. Ungay, nabayada ka rin amin lagi ti cheat me di rabe. Yes, no problem. Nabayada mamin, honey, my loves. Ay, salbag. Awan na pulos. Tinabati ako atak. Kasano ba ito yan? At ibagbagam? Kwa? Awan? Sige. Sana ko nga gabi. Aga-awid ako na eh. Ha? Renson? Ana? Api nga da ka dito'y amagmag na. Kasi na nabambanog ka. Nagkapwam. Ay, Ha? Kasta nga style. Ah. Amok no sa dino tinapanam. Nagkapo ka ijay chila niya. Chila. Agasam, diyan pa'y amo nga da kagayam dito'y syudad. Di ka man lang takpa mo kanya. Pasensya ako man. Dito'y paikit din kalsada ti pakakitaakan ka. Salbag. Ana, mabigla nga. Pasensya ako man. Kasaritan ako man. Ayawan bibiyang kukan ka. Minero ka, babaero. Anya? Aglinipatan. Manipod ita, breaktan. Oray pagsusukutam dagiti babae kas kada bakla ija inuman. Awan bibiyang ko. Ana, saan kumamot akas ta Ay, nagbidutak ka na gayat iti minero akaskan ka? Minero a babaero? Oo. Apay nagawid ka akas tatilangan. Kaslabagkat mo matilubaw. Pangasi man na. Sandak pa lang akas sarita. Ha? Ado parikot ko. Iso abay-bayan na kumapailangan. Apay, awan kwarta mo. Isu akas tatilangan. Siguro, naibos ti kwarta medya inuman. Isu akas taka nagawid. Kas kala na bambannog. Wanaw, nagnag na ka nagawid. Hindi ta kay malalim. Unak asandak akas sarita. Aniya? Kunak tumod ngamin kan ka. Kas kalakabaknangan lumapan ka iti inuman. Pasensya ka, iti panagsarsarita. Dahil ngamin tinadlaw ko kun ka kay. Agasan, ipasirampay di inuman. Adaya hamot. Apa ibagak no, di mo inaramid. Nabartag ka ngamin, iti imbagam da ita. Iso di mo malagip. Anya? Kano kaya mo ba'y ka-chick sa amin a waitress iti inuman? Babay, kas kada bakla. Kurang langan kat pagkikida ng ida asaklutan. Iso pinanawan ka. Ngamin, mangibabayin ka matano na bartag ka. Unay kan pare. Nagsagi magdanda pa nagsasong kanya. Adakan ka na no masaktan ka. Ibagbagak lang, tapno baliwam kumamad dahi nga ugalin. Kanya ita, awan ko kwarta mo na. Meron pare. Lalo na sipsiputan na naibo sa amin na kwarta ko. Awan na puros tinabatin at napingay ko. Ita nga Ada nga rod maitulong dagi di waitress akanayon mo ang pakanain. Ada maited da ita, tagkasapulan ka. Awan. Kayat da ka lang, ada kwartam. Nang runa dagi di abakla apagaayat mo. Saan matkit di nga amin abakla Kit manang gundaway. Ay, ako. Iso nga, nakam ka na paray. Sayang dagi ti pagbanpanugam. Apay, pudno ka day, tinadamag ka, wanak ka. Anya dito na lang. Ngayon break na ka na, ti kaya nayat no. Hay, awan mo si kalalaki. Sinayang mo, di babae na pudnokan ka. Gapo iti kinababairom, salbag ka. Ninanang mo. Unay mo tinday ng babae. Kal, pudno mo sana ya. Day tangamen, ti bagbagak idikan kakad. Tunggal pa nagbibingay, kunamlano si kan ti kabaknangan. Inom dita, inom ijay, babae dita, babae ijay, bakla dita, bakla ijay, agasam manda kita. Sus. Gusto mo tin nang marunaw ako. Manon akwarta ti sinaysayang mo ijay inuman.
Ngam ultimo brief mo, di ka pa'y makagatang. Ngam no babae, kas kada bakla, ay pagsusukutan. Miniro kang agpaiso, ngam awan mo't pakakitan. Ngamen, babae, tiyan adana patagkan ka. Nagbalbaliw ka kuman, anak ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Jane. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyat kayat mo asawan, agwin na swastan, Benji. Kunaklakit din no imay ka, tapno sarungkaran na. Ngam saan mo't gayam? Pakawalan na kumakarin. Imura niya pa italamid. Saan ang maisublit ipanagayat ko ka? Kayat mo asawan, nauma ka kanyakon? Awanan ka di tiwagas tapno maurnos ta ti amin. Saan na kasta? Di ko nakalang. Napukawan ti panagayat ko ka. Okay, no day tati ko na. Jakmat kayat nga agbeg ti atensyon mo. Kat sapay la kuma, tamakasarak kanto, iti babae akap-kap na kam. Ha? Tay babae, nga iti kaano man, kat saan ang mapukaw, wano agbaliw ti panagayat mo kankwana. Anya kalakit din ay akarin. Dayjay din alalakit ti makagapon. Nuapay nga aglidliday ka kasta. Ay sus, sayang lang ti kinapintas mo no sangitan ti lalaki nga awan sir-sirbi na dito'y lubong. Salot sa lipunan. Ha? Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Nagalas lang aruday. Babaero pa'y. Ay, saltag. Ay na, saan ka nga glidliday kasta? Ngamin, no kastam laeng. Panunutan ni Binji, adakil apukaw mo, ti pan nakiwin naswas nakin ka. Ha? Iso nga gragsak ka. Ipakitam kan ko ana akabalam lata ti agbyag. Nga uray nag-break kayo. Among friend, jak mailadawan tiragsak amarikrik na itang. Ay, sana all. Anya pa yun may baga? Alang nga rodan I-share mo ti makagapon, nung apay naragsak ka. Agar-aram namin kanyak ni Benji sika. Oh, ni Benji, akaayan-ayat ni Karen? Oh, huwag kang magsalita ng ganyan. Break na sila tapno ang mom. Anya? In-break na para kan ka? Ay na friend, di ka din mas daaw. Anya kalakit din ay. Madlaw naman. Kahit saang anggulo na pimpintasak ng iso. Ay na, kaya't kumatan nga aklunan. Ngam, agpakiputak pa'y akano iti oray 2 weeks. Tapno saan unay anakad-kadlaw nga gayatak kan ko, ana. Ay, sayat. Ay nasa anak mo't asayot, unay kan. I just felt love, you know. Hay, nulabsak lang tagsaw. Saan ngagpampanunot day abing jay? Auntie, Ngam ayos lang, tanagwin naswas kayo. Saan kit di nga iso ti pagsaksakitan ti ulom kanakan. sa bagay mo't kit di ah. Nagsakit lang amin para kanyak ti inaramid na. Awan mo ti amok anagkurangak. Ngam kalaat mo tan a-break ti kayat na. Amom nga men ti lalaki ita panawag. Saan mo't kit di nga amain? Saan da amapnuk iti may salaang? Kayat da, at dalat ta reservada. Sa bagay, husto kayo, auntie. Ngam di kan masayangan kan kuana kaanakan. Ubing kapay, kumpara kan kuana. Adon to pa'y ti sumangbay anaragrag sak agundaway nga uray awanan da di alalaki iti biyag mo. Agyamanak iti kanayon nyo apa ng liwliwa kanyak, auntie. Awan anyaman na kaanakan. Igaid mo ki di tagtrabaho. Bayam day taayat, tadumteng tulat ta iti hustaw agundaway.
I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and couldn't ask for more. Ay na, at na inlawakan ka, kapo iti pa nagkanta. Ha? Kasta? Wan, Benji, iso nga oray saan kan nga agaram. Aklunan kan. Wow! Kasta ka di. Ay na, nakaragrag sa akin di tayo ngayong bagang pasita. Panagkunak, siya kung di karagsa ka na para swali ito lubong. Anyan. Agyaman na kiti panangaklon mo kanya ka. Ay, ayatin ka unay-unay. Kasta akmatkan ka. Kas iti message ti kantam itay. Sika ti lalaki asap sa pula. Sapay la ko ma, taag tali na ti kinabara ti ayan-ayat ta, Benji. Uy! Ay, sayet! Ano man ang ipadamag mo, ah? Siyempre, good news Ada kadimot ipadamag ko kan ka bad news. Anya nga rod dayta. Ibagaman. Good news, iti amin a good news. Ay na. Agayan ayat kami kini Benji. What? Inauna akman yung iso. Ayos lang. Age doesn't matter na ron. Ay, it doesn't matter ka dyan. Ang mga nanalipatan, walang forever. No? Nalabas matanda ta kinakiljoy mo si ka bakla. Imbes anaragsak ka para kanyak ngam saan mo. Ay na! Maragsa ka na para kan ka pasita. Saan lamadlaw? Ang lalaki din. Anya. Kunaklakit din no asino ti ibagbagada a girlfriend ni Benji ita. Ay ina, ni manang pasita mo't gayam. Anya? Ni pasita bakit nga misaw? Katuan, indanon da kanyak nga gayan ayat da kanon. Ay, sos. Ay, unay ko, dahil nga ex mo. Kasla na bisinan, iti babae, ako na. Amang ano ada makangagkan ka. Narigatan. Ibagadan to kit di ana uyaw ta. Pudlumat. Agasan. Imbrit na tikasken ka. Sa ita, tikaayan-ayat na. Bakit nga amang gumisaw? Ag 40 san. Kad, anyangay nga rod no iso ti kagasat na. Malisyan na nga rod ti gasat. Pulos, di lapat yan. Anya nga tati adda iti dayja apasita nga wangkeng ka. Kinabakait. Among friend, nalabsak itay ni Karen ijay ilin. Nagalas tilangana. Iso asaan ako na mas daaw, no apay amas pinili nak ni Benji. Ngamin, napimpintasak nga amang ngam isuan niya. Ijay abanda? Ha? Matungpakan sakit di. Ay, ijay abanda ko ng paylaang kat madlaw mat. Kahit saang anggulo, mas maganda ako ano. Anya? Saan nakaskan kwa na? Nakaalalas tilangana. Kasla biruro ko. Ay! Naguyaw ka? Melden? Saan ak nga abuy-uyawan niya? Ibagbagak lang tipod no. Ay napasita, sana nasaya tayo ngararamigan. Uy, ang matan ti ex ni Benji. Di ka latagyaman kan agragsak no anyaman ti adda kayo ita. Ay basta, saan akumpleto ti aldaw ko? No saan ko akatawaan ti langaday jay a babae. Anya? Mas daawak man ngamin kan ka. No anya ti inayat mo iti day jay a babae. Ha? Ha? Kasla impasikig akaldero gero pa na. Anya ka din dito ibagbagang pasita. In short, nagalas da gi akaren. Ngam no apay mo't ngamin a nagbalin a girlfriend mo. Anya ka laki din na pasita. Napalabasin day jay. Iso abay amlat ka din. Huh? Di mo kunaan nga isakit mo pailaan. Ha? Makaraman ka kanyak la. Ora ex ko ni Karen. Inayat ko latang ito rekas kasano. Saan mo kumamot na pagsasawa ni Tiasta?
Kas kalag birbiro kita apa. Ay di ka agsaw iti kasta. Ngamen, kaya't kula nga ipaniknikan ko na anapimpintasak nga amang ngam iso. You know? Di nakpagsasawan iti likudak dayjay a babae. Tama nga no di na magustuhan ti maramida. Asos, nakabutang ka rin. Nasing petak iti amok. Gamno kasta pagsasawan nak, nga uray awan mo't yar aramidak kan kwa na, ay tutupak kunak tumat. Bayam ka dilat ta. Di mong tutupan tikas kung kwa na. Ano tutupan? Kasi nagpana tayo iti balay. Ay saan? Sa anak akas kan kwa na niya, jak lakit di man nakibiyang iti padak a tao. Nang runa, no saan kumat nga am mo. Agsagana talaga dayjay. Masabat kulaag. Ay, saan ka mawamatan si Kapasita? Ha? Tapay? Ngamin, aging ga ita. Di mo tamat sardengan, jay ex ni Benji. Nga already nakamat-an-anuan. Ay na friend, jak sardengan day jay aging gaadyak na iparupakan kwa na anapimpintasak ngam iso. Ha? Masabat milang day jay talaga pagsasawa. Ay na, naidumduma mo ta talaga ti kinaturid mo si Kapasita. Nung salud-sudan na, nung niya tibasol na kan ka. Anyang iti bagam. Ay basta, nasakit ti matak amang kitkita kan kwa na. As! Insecure ka, no kasta. Siya, ma-insecure kan kwa na. Pakpakawan. Iti ka anuman, sa anak ang ma-insecure iti kaskan kwa na. Kasla na ipaklab ak kaug-uging abanga. Da kayo gayam ti masabat ko, Benji, kan manang pasita. Ha? Di nakman awagan iti manang si kaababae. Come on! Anya nga rod di kayat mo nga yawag ko kan ka. Auntie, wano, lola. Anya, tapno ibagakan ka. Sa anak amaki ang angawa. No saan ka amaki ang angaw, kasta akmat. Nga mabait man lang. Anya ka riti basol ko kan ka, manang pasita. No apay ang nagdadakas ti ibagbagam itiliklik ko da. Mabaling gati, husto daytan. Ay saan? Salsalod sudak pa ta girlfriend mo. Akas lain sarwat buaya. Anya, ha? Naglastog ka matan nga agsasaw? Tapno ibagakan ka. Sa anak ka basta nga agsasaw iti kastoyan niya. Depende lang iti tawa kasangsang akas kan ka. Nakauy-uyaw ka. Uyawan na nga ex ni Benji. Mapan mo ibagbaga iti tattawa na galasak. Kita ang manday talangam. Anya? Sakbay ka nga guyaw iti padam a tao. Kita ang nga umuna day tabakim. Kita ang manday talangam. Kasla ka lang nga expired a fishball. What? Di nakbagbagaan a nagalasak ha. Isu nga break nak ni Benjan niya. Ngamin, mas naalalas day tarupam. Kanday taugalim. Ala, husto daytan. Si Kamat Benji, bagaan man day ta girlfriend mo. Saan nga amin a babae, kat kabailan na pagsasawan. Kaslamat lang nga expert a fishball. Sakit na ka-uy-uyaw. Ha? Awan a talaga ti respeto da nga ex mo. Nagalas lang arudan tilangana. Nagalas pa'y ti ugali na. Ala, husto kumamutin ngamin Ay saan mo ay sakit? Ha? Subliak day jay intun bigat ko naktumag. Anya, sublang nga ibagbagamat. Saan ko ang naibaga amin ti kayak ko nga ibaga itay? Gaputad da ka. Iso asubliak day jay. Di kalat na ngamin baybayan. Anya ngamin tibasol na kin kaya. Panagkunag, insecurities mula day takin ko ana. Ngamin, adayo nga ubingam si ka. Anya? Naipapilit mo asubyan. Makaammo ka, nutong paan na ka. Oho, nalalaing ka ngam siya kon. Ang mga no iso titong paaw. Ay, mamati ka man wan no saan. Talaga pinagsasawak day jay apasitan niya. Nagturad ka? Ay wala,
Itulok ko hit din na pagsasawanak lang itiliklikod ak. Baga ano, di nakasubyan. Ay katag sublilat ta ah. Siyak ka ti mabutang. Bakbakutan isa gunot ko ah. Ha? Bakbakutan na pumatpatol iti ubing ngum iso. Salamat lang nga expert a fishball. Ay, naku namaw. Ibaga na, anapin pintas ka nung siya. Huh? Ijay nga taabanda ah. Kinamuro matirupan na ti salbag a babae. Sakit na ka-uyaw. Gusto ki din tan. Sana balay, tanay ibaga mo, ti kayat mo nga ibaga. Ay amo, maagsubli day jay. Ngamen, saan unay ang makasao, gaputa ada ni Benji. Agsubli ta makaraman. Talaga nagsubli ka, Lola Pasita? Anya, hoy, di nakman awagan iti Lola, agbayin ka ba't ah? Siya? Mabain kan ka? Ha! Anya ko matipagbainak ka? Kat si ka mati inauna nga amang ngam siya. Amang ano di mo ammo? Anya, Tandaan am dito ibagak ha? Saan aga po asika ti kaayan-ayat ni Benji ita? Kat adan karbengam nga uyaw-uyawan nak? Ha? Pasensya ka iti panagsasaok. Aguyaw ka, no adalangam ama ipanakkel mo. Ngamno kastamot lang akas lakang na expert a fishball. Ikamot ti preno day tangiwat mo. Ngamin, nakababain ka. anya, Kita ang manday tarupam. Nadaldalos sakit iti ubat ko ngam day takinamuro arupam. na, Jak maawatan ti ugalim. Naguyaw ka ngam awan matlangam. Kan may isa, adayo nga ubingak ngam sika. Siguro, insecure ka lang nga niya. Iso ti makagapo, no abay akas taunay a panaguyaw mo kanya. anya, Agbain ka kumamatan. Siyak nga ubing, insukat nak ni Benji. Si kanto kat abak-bakutan akas la expert a fishball. Ay, jak lapat yan. Nasayaat no umabot kayo iti talo a bulan. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.